Hi Kamarites! So this video is about atong una langit ug impyerno. So karon ang atong hisgutan about mapaunsa ka nga maadto og langit ug mapaunsa nga maadto ka sa impyerno. Kini nga video Kamarites, ayaw sa scroll Kamarites. Ayaw sa scroll. So ang buot pasabot nga daghan na subay sa dalan nga halapad kay gawas nun didto, gawas nun tang mga tawo nga misubay didto. So kabalo naman ta sa mga halapad nga dalan, no, tanan ginasubay na sa mga katawhan karon sa halapad nga dalan. So mao na ang dalan nga padulong sa kalaglagan nga kasagaran karon nga maoy ginasubay. So kabalo naman ta unsa nga halapad nga dalan, kanang gusto tag kanang kagawasan, gusto ta nga walay manghilabot sa ato ang kinabuhi, gusto ta nga walay mubadlong, kanang gusto ta ba nga I'm free, kanang walay magbuot nako ug asa ko moagi. So nin ana ang katarungan. So nin ana nga life is short daw. Yes, tama, life is short. Pero ingon nga mubo ra ang ato ang kinabuhi, di atong pahimuslan. So tama. So ingon nga dili lang tama, enjoy your life kay mubo ra ang kinabuhi. So naana ra nga ang gasa nga kinabuhi nga gihatag sa ato ang tarungon og manage. So unsa man kaayo ang mga dalan nga halapad nga kasagaran sa mga katawhan mo ay ginasubay karon, no? Naagani ko rin na follow sa kuan sa page. Sikat na kain na siya, 7 million ang iyang followers. So gani kuan na siya, sikat nga vlogger, nakuha gani na siya sa Batang Quiapo. So kuan gani dito, no, daghan kay siya followers. Di lang ako i-mention kinsa kay basig makasuhan ka tao. Balo na mo kanang silang cyber. So nin ana daghan kay nakuan kay nin ana talented, sayaw-sayaw, pero kabalo ba ka nga sexy jud kaayo siya. Pero kabalo ba ka nga kaigsuunan nga ang ato ang lawas abalaan. Mas ko ang Ginoo nga nin ana nga mga butang nga maunay kalilong sa katawhan nga dapat di ay ang ato ang lawas atong gamiton sa paghimaya niya. Atong lawas lagi din nga naka-crop top, no, nga kuan kanang na-impress ka sa mga katawhan. Wow, sexy, kuan kaayo. So dili lang nin ana nga pamaagi nga tawgon kag sexy aron ma-impress ka sa mga tao, but naada ay ang Ginoo nga nasuko ni ana tungod kay wala siya nalipay sa ato ang gibuhat. Ikaw ang pamaagi nganong nakasala ang mga tao agi nimo, no? Daghan tuod tag followers, daghan tag viewers, pero daghan kayong mga mata nga nakasala sa inyo agi nimo, nakasala ang uban. So wala lang kakabantay ana manin ana di ay inandan nga hilabtanon nga nang mahilabot sa ilang kinabuhi nga wala man ta nangayo nila og bugas. So nana no ingnon dayon nga hilabtanon. So ang pagbadlong nimo mga kaigsuonan alang ra na sa imong kaayuhan. Life is short. So karon lang ang sikat na ka, sikat, pero maabot ang time nga malaos ka, no? Primero, yes, guwapa, sexy, pero ang tanan na ay katapusan. Mao to nga ingon nga
Life is short. Yes, tama. Life is short. Ang imong kasexy, ang imong kagwapa, ang tanan diri sa kalibutan nga imong maangkon, mag-unlan man kag bilyon-bilyon nga kwarta, ang tanan lumalabay lamang. Maski piso ana, wala kay madala kamatay nimo. Yes, wala. So, nin ana, nga nakabalo na ka, nga unsa nimo kasikat, kay tungod kay gwapa, kay batan-on pa ka, tong sa imong sexy pa karon tungod kay batan-on pa ka, pero maabot jud ang time nga malaos kanang dili na kasikat. So, ang importante nga ang mugo sa kinabuhi nga gihatag sa atoa, atong ampingan, ato ang sama ba sa butang nga gihatag sa atoa nga atong ang angko nato atong ampingan aron ang naghatag malipay nimo. So ang dili bitaw nga malaos ang pulong sa Ginoo, pero kanang bitaw makaguol tungod kay mao'y walay hatagi og dili nga ang bulawan kita nga gitamak-tamakan ra tungod kay wala gihatag ang bilis kadaghanan, wala sila naminaw. Kaning tanan kana atong makita sa kalibutan, kaning mga bato, kaning mga basta tanan mulay consider ana nga mabilin kay maabot ang time nga pagalaglagon kanang anong ba kanang bug-o na sa Ginoo. So mintras nga nakadungog ka sa ko ang vlog karon ka Marites, hinahanglan nga taas pa kayo ang panahon, di nato mahibal-an nga kanang ang kamatayon burabid kanang kawatan wa ta kabalog kanos ang maabot, no? Dili nato na madala og simbako tungod kay naanay linya sa ato ang kinabuhi kung usa ta nga pamaagi nga mamatay, no? So nin ana mga kamarites nga mahinaot ko nga ito nga ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato ato. So nin ana kamarites, so nagsuot ta ato pa yung ginapost sa Facebook kung unsa ta kasiksi, pinaka ato yung gipakita dito kung unsa ta kasiksi. So in ana then yun dayon nga og mabash ina dag bastos ka wa kay batasan. So isa pa ana nga respetuon nato og una nga ato ang kaugalingon. So nganong nabastos man ka, nganong nabash man ka tungod kay ikaw mismo wala ka nagarespeto sa imong kaugalingon. Ug di ka gusto nga mabastos, di ka gusto nga kanang i-bash ka o i-bullying ka, nganong nagsuot man kag din ana nga di man di ka gusto nga kanang i-bash ka sa mga tao. So naara nimo, nagsugod nimo nga nakuan ka nga nabastos ka. So mo na to ang hinuklugan mga kamarites nga naara nato mismo una nga nabastos ta tungod kay ikaw mismo nga kaugalingon wala kami respetar sa imong kaugalingon. So mauna, so isa na nga kuan nga kalaglagan nga mapunta nasubay sa halapad nga dalan. So nin ana, pero kung nakakita man gani karon sa ako ang video, sugdi karon respetore una ang imuhang kaugalingon aron respetuon ka sa uban kay nini kag bastas, no? So nin ana nga gihimo na lang ang imong lawas nga aron sa paghakot sa mga impress, pero wala ka nasayod mga kamarites nga naadi ay ang tag-iya sa ato ang kinabuhi. Pero mituo ba ka kamarites nga naitag-iya sa ato ang kinabuhi? So naatay tag-iya, kabalo na ta kung kinsa ang nagmugna sa langit ug sa yuta ug sa mga tao sa sinugdan pa lang gibuhat ang tawo. So siya naigasa nato nga nadawat sa kinabuhi, mao atong ampingan kamarites ang ato ang lawas. So karon pa lang nakabalo na ta, no? Kabalo na ta nga syempre
nalipay ang mga tao sa imuha kay tungod kay nin ana. Sala ba dahil nako nga mo impress sila. Uy, sala number 1 syempre no. So nin ana nga wa day ta nasayod nga day ang naglalang day sa atoa wala day nahimaya, wala day nahimuot sa ato ang kinabuhi. So nin ana ka Marites nga sugda na to sa ato ang kaugalingon nga atong paminawon nga malipay ang nagbugna sa atoa no. Mato akong ginaingon nga moana pa lang ang Ginoo ka mudukol manumboy susduga ra jud tagi gidukol nin ana. Diri sa Mateo 7:13, sumulod kamo agi sa pultahan nga masigpit kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan ug daghan ang nakasulod agi niini. So una nga sangkad ang dalan nga daghan ang nasubay niini. Sa Pangginoo kay Jim kay isa nga tanan daghan kaayong bawal, dili ka pwede diri, dili ka pwede dito. Anti-jira kay isa nga tanan kanang boring. Pero mga kamarites nga mao na gipangita sa Ginoo sa atoa tungod kay ingon gud nga higpit ang dalan padulong sa langit. Syempre higpit daghan kay ginabawal sa imuha. Dili man ang tawo gabawal sa imuha, dili ang tawo kundi ang Ginoo. Tanang lihok na lang bantayan kay bawal. Gusto siya nga nasubay ta sa nga sigpit nga dalan, naabad ay sigpit nga lapad. Sa sigpit lisod na didto ang kanang tanan nga pag-antos ana gud ang Ginoo. Kung gusto mo musulod nako sunda ko ninyo sa Kalbaryo tungod kay sigpit god, di ba? Lisod ang agian nga magkinabuhi nga magsubay sa kabubuton sa Ginoo. Mateo 7:14, kay masigpit ang pultahan ug higpin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutay ra ang mga katultol niini ug halapad ang dalan nga ato ang ginasubay nga padulong daay sa kalaglagan. So asa man ta mamili? Dili ta sa sigpit nga dalan nga moadto sa langit ug halapad nga dalan nga adto sa kalaglagan nya moadto daay ka sa linaw sa kalayo sa impierno kadlo kapudoy na. So nin ana mo nay buot pasabot mga kaigsuonon nga dili pod ingog kadaghanan pero mo'y kasagaran nga ginasubay ang dalan nga halapad ug jutay ra ang nag-agi sa dalan nga sigpit kay daghang bawal. Pero naagisaad ang Ginoo nga adunay langit yung gani dito nga mag-una siya aron sa pag-andam sa mga daghang kwarto alang atong mga tawo nga nagsubay sa ilang kabubuton, diba? So manghinaot ko kamarites nga to this video nga naamoy nasabtan, naamoy nahibal-an gamay nga ana di ay kasigpit nga ato ang maagian ilabi na nga gasunod ka sa Ginoo. Dili ang tao gabawal nga to kamarites kundi ang ato ang Ginoo tungod kay siya ang tag-iya nato, siya ang tag-iya sa ato ang kinabuhi. So ang ato ang lawas templo niya. So nin ana ra kamarites manghinaot ko na kay nasabtan karon nga video nga halapad ang dalan padulong sa kalaglagan ug sigpit ang dalan padulong sa langit. So malikayan ang pag-antos, ang kanang pagpugong nga namin araw ita maadto didto oy nga naman jud nga bawal man jud ni siyang nin-ani. So dili nimo maangkon ang gingharian sa langit kung ang mga bawal dili nimo malagpasan.
dili nimo kuan ba, dili nimo. So karon pa lang nakabalo na ta no, kabalo na ta nga syempre nalipay ang mga tao sa imuha kay tungod kay nin ana. Sala ba dai nako nga mo impress sila. Uy, sala number 1 syempre no. So nin ana nga wa day ta nasayod nga day ang naglalang dai sa atoa wala day nahimaya, wala day nahimo sa ato ang kinabuhi. So nin ana ka Marites nga sugdan nato sa ato ang kaugalingon nga atong paminawon nga malipay ang nagbugna sa atoa no. Mato akong ginaingon nga moana pa lang ang Ginoo manumboy sus dugay ra jud tagi gidukol in ana. So in ana diba, so manghinaot ko ka Marites nga to this video nga naamoy nasabtan, naamoy nahibal-an gamay nga in ana di ay kasigpit nga ato ang maagian ilabi na nga gasunod ka sa Ginoo. Dili ang tao gabawal nato ka Marites kundi ang ato ang Ginoo, tungod kay siya ang tag-iya nato, siya ang tag-iya sa ato ang kinabuhi. So ang ato ang lawas templo niya. So nin ana ra ka Marites manghinaot ko nga nakay nasabtan karon nga video nga halapad ang dalan padulong sa kalaglagan ug sigpit ang dalan padulong sa langit. So